Palaban na lang na. Oh. Kami na labandira. Wala labandira. Uy, labandira. Alright, so, ganinang buntag, nakuratan mi kay si Mami ni Mata nga daghan kaayoy labhonon. Tapos Sunday na, so tomorrow balik na po di eskwela. So kinsa lugar ang maglaba? Who will do the laundry? Who? Ella? You know who? Huh? The small one or the big one? Oh, taan ang big man imong gibutang, small to big man ka. Dad, mine is big. Mine was small. Mine doesn't fit my body. Mine's big. Ah, sige, ito doon ng comforter. Sige, let's try. Kung maigo ba? Bye. Sige, try. Enough na natin. Enough na na. Okay, enough. Close it. Okay. Dito na na siya. Put the detergent first and the popcorn. Okay, detergent din the popcorn. No? Kabalo ba mo na kasagara sa mga katabang, ang kasurindiran sa mga katabang kay ang paglaba. Lami na daw, pati brief silang amoy lang ipalaba. So, sa driani nga machine, na ay, The popcorn here. Yeah. yeah, okay. I want to open. Stop. Wait lang ha. Hurot na, miss. Oh, hirap na siya. Okay. So, nasa ibutanganan sa popcorn. Ella, diya. So, well, one advantage here kay mo ba ni mo mga anak, so family bonding. No? Perfect. River na sa river. Again. Yeah. Then, Then, press the heavy. heavy. Go. And then the start. Go. Oh, Tanas, when, with 8 pila ka minutes, First is kana a mo na what? siya nga minutes. Muna nga minute. 38 minutes. You wait. First, oh. So technically, so while waiting sa ilang paglaba-laba niya, so pwede ka malingkod-lingkod, tanong kag TV. Kag TV. Okay? Kape. Gusto ko mga kape. Pung. Coffee. Magatag mo na ko 5 ka mga linya nga mga ginagamit sa mga lalaki nga gapanguyab pero walay kwarta. Number 5. Kabalo ka, di magina importante ginang kwarta. Ang importante ang gugma. Mao ba? Kabalo ba ka? Ako mahatag sa imo. Isang akor din tinud-anay nga pagpangga ug tinud-anay nga gugma. Mao ba? Number 3. Ha, common kay ni kanang linya nga kabalo ka. Ay nagisip pag-una-unaan ng mga kwarta diha. Kay ilang gingon, bahalag saging basta kay labing. Mao ba? Number 2. Kasagara ilan yung ginagamit. Di na importante yung kwarta. Kaya ang kwarta di na madala sa langit. Ang importante, ang gugma. Mao ba? O syempre, number 1, pinaka ginagamit niya linya sa mga lalaki nga way kwarta. Kabalo ka. Kanang kwarta, as in, money is the root of all evil. Muli na maayog yun. Kaya ang importante, love
Love conquers all. Mao ba? There you go, ang mga top 5 para nako nga mga ginagamit nga ninyo sa mga lalaki nga walay kwarta. How that? Oh yeah! Ayan na. Labhan o kalit, di ba? Yahay kayong kinabuhi. Easy pa kayo, convenient pa kayo, wanay kusok-kusok. Anyway, mga followers na ako sa mga Bitok-Bitok University, shout out lang ko diya sa tanan mga taga Tubod Scooters Club. Hello sa inyo tanan, daghang salamat again sa Tubod Scooters Club. Kapirminti gaatang sa Bitok-Bitok University. Pamakita galing ta, kabro na mo ang ano na, BB, Bitok-Bitok, Bitok-Bitok. Ayan, daghang salamat. Bitok-Bitok! Ang wala pa nakasubscribe, please subscribe na. And paki-like o ganang i-click ang notification para makabalo mo kung sa mga latest updates sa Bitok-Bitok University. Bitok-Bitok! Bye!